adlaw-adlaw na yung mga kung bata, mabalo. Sakit ka, sa kanang ginanimo mo. Eh siyempre, basura din ah. Yan, yung tamot lang, okay lang. Presentalmente, takikita aura on de la bypass road del Bualan going para Tugbungan. The Gino Project, the Gino Project, the Gino Project, el amigo de todos. So, mga amigo, no, presentalmente, namira ustedes que basura. Aquí se na bypass road, aura. Sino yung mira con este, oh? Pwede kita pregunta. Sir, buenas. Sa baka, no? Bisaya. Pwede ko makistorya nimo? Okay lang, makistorya? Oo. Ano sa imong ginakuan? Bakal. Nakay pamilya? Nasir, O sa kumpleto nombre nimo? Kumpleto pangalan? Rinsi Incabo. Ha? Incabo. Rinsi Renzi Incabo. Encabo. Taga? Talon-talon lok. Oh, from Talon-Talon Loop, sa Kaliki Basura. Akil mga pwede pa bende, no? Katong mga pwede pa baligya. Parehas nga niyo, mga lata, nga. Tagpila pod ang mabaligya na to. Depende lang sir sa nay city ang kilo. 7 ang kilo. Pero, everyday yun ka, kakuha nga ni. Oh. Kanina imong kinabuhi. Oh. So, unsa may, pila man ang imong madala na sa pamilya? Depende na 350. Ang pinakataas 500. 500. Oo, ang adlaw. Okay. So, pila ba imong anak? Unom. Unom. Namoy yung lugar pod, kaugaling mong balay. Oh, na. Nara. Pero kanira gyud ang imuhang Mga buhay na pang. So, meron sa desa, noy kita na sanitary landfill. Nakikita on del bypass road. Nuevo lang siya construy eh. Akistable ko no sa des na Bualan. Going from Bualan, going to para Tugbungan. Ya pwede mi nakikonsero tan pipinale basura tamen nakipensabe yo ta kwan dili tabus ka kalile kosa pa pwede bende. Kosa pa ki mga na lugar pwede pa bende no. Si mira tu, aki tu parte bins no para pwede kita mira. So si sir, kani sir everyday gyud na ikong basura dire. Hindi ko, wala po ko kabalo. Karon lang ka nakaano Karon dire. lang po, sir. Okay. So aura lang leya pwede mira no. Try basura. Ako si Gino Franco Torres sa The Gino Project. Gatabang ko sa mga pobreng tao kanang kinahanglan. Nakitaan ka na ako diri gakuha ka og mga basura. So ako unta kag na ako ihatag sa imo mga pangkuan pod para padala sa imong pamilya. Kaning kinabuhi nimo pila ka kuanan ni? Dugay na Isa pa lang katuig. sa katuig. Ngano sa lisod sa kinabuhi wala gyud makuan. Sa kanang kulang sweldo. Kanang magtrabaho sa construction, kulang ang sweldo na. Mas okay pa ning diri. Oh, mas okay pa ni kay adlaw-adlaw na makuha ng mga kumbata, mga balon. Dili ba ka mahadlok baka magkuan ka, sakit ka sa kanang ginahimo nimo. Eh siyempre basura gyud na. Hadlok man sir. Pero wa may mahimo. Wa man yoy trabaho nako. Kaya lang no. Sa maningkamot lang, okay lang man. So Renz, kini Renz, gikan ni sa akong mga subscriber o sa akong mga followers sa Facebook, sa YouTube, ang The Gino Project. And ako ihatag sa imo kani maski gamay lang ni at least dako na tabang na no para sa pamilya. Tay mga dilata dire o mga noodles no. So para sa imo ni, para sa imong pamilya idala ha. Sige sir. O unsa may masulti nato sa atong mga viewers nakadawat ka. Salamat kayo sa hatag sa kuan. Sponsor. Sponsor. Lipay ka. Lipay na. Oh, wala yun ka nakaandam no. Wala Nakaagi dayon ko. Pwede pa siyempre para bigla lang dahil liga. Pero salamat sa imo Renza. Oh. Sige, maski nga na ako ang advice na lang sa imo. Ayaw jud ka makalimot na mag-ampo sa Ginoo. Always na mag-ampo kay
ang tanan na mahitabo sa atong kinabuhi o maabot sa atong kinabuhi, mga grasya o unsa pa man na, di ka na sa Ginoo. So, God bless po sa imong pamilya para imong mga bata maayo ang ilahang mga lawas, wala lang naisakit. At least magkuan lang ta, good health lang ta, no. Maskin ko sa pal sitwasyon, maskin ko sa pal kondisyon, Takiel Gino Project, el amigo de todo. The Gino Project, the Gino Project, the Gino Project, el amigo de todo. So, nga na lang. So, salamat kayo sa imo. Thank you po, sir. So, thank you tamin, no. Ya pwede kita ayuda. Kunel, uno tamin, ta saka, mga scavengers man de sila, pero to pwede se vende, to pwede sa sesen. Hindi man nyo tatolera kung este klase, pero, ansina gayod. Ansina de el pobre sa akin, na syudad. Kere unong kere kita, busca sa silang manera. Busca manera para lang, tiene kung cosa, para pwede kome. Especialmente liba con el pamilya. Sina. So, kung nakal mga shout out kung dito mga OFW, Ken Tamira Aura, mga Sambuangueño, mga Filipino, Ken Talia Aura, Tamira Kanaton, kero si pwede ayuda kung dito mga diaton vlog para chine pa mas pa ay pwede kita ayuda na otos mga gente.